إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga bangsami, mga pagaryami sa ikawagama Islam. Umandin na kalabatan agyang kaiya mga gawi agyang kaiya Sha'ban na ketagapagyang kutua bebayat tanu. Paman na ka-excited tanu sa agyang kutua kapakaum agyang kaiya bulan Ramadan. Ini kadalitan wagyang kutua di tanu di kapusa, agyang kutua di tanu di katengkas. Masya Allah. Ya kapia-pia si iku mukmin agyang kutua dan yang penemanggil bekagyang kutua simbennya si iku wallah nana miya paganadian din sa agyang kutua aturan udina sunnah unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayo tu amya pakalangkap tanu pagusay tanu sa giyang kaiya oras sa kagagawi. Napaganayro na giyang kutwa istihbabu ta'jil al-iftar. Ayamanaw tu mga pagarian na giyang kutwa kababaloy sunnah agyang kuto kapsem buta sa giyang kutwa iftar. Paman na sutaw anda dini kaum agyang kutwa oras sa giyang kutwa iftar na biya talian agyang kutua puasa niyan na sunnah kuno to. Kadua ko sa itano, agyang kutua at-targhibu fi sahur. Agyang kutua kap kebebayai udina di kapanguyatan sa agyang kutua kasul. Agyang kutua so ipupuasa. Mga bangsami, mga pagaryami sa ikawagama Islam, sa ikuda tano panakapuni sa giyang kaiya mababalo ya alang tano maudu tano sa giyang kaiya oras na malutano daan di pamimikiran na giyang kutua miyangaw na amasa. Giyang kutua miyangaw na amasa mga pagarian na piyakadali-dali agyang kutua katitimu agyang kutua pamilya sa giyang kutua isawalay. Aswina na aya di mariparadu sa agyang kutua ipu sa agyang kutua mga watayan nagusi karumanian. Lagi demam bu agyang kutua ama adi susuka sa agyang kutua pananamaran yan agyang kutua mapi agyang kutua mitengkas udi nami mipusa agyang kutua mga watayan na pamilya niyan. Masya Allah. So mga ama sira ni pukor katano sa agyang kutua oras. Miya kapia-pia agyang kutua kauyag-uyag sa agyang kutua masa. Masya Allah. Iman to na kabaya tao to. Paman yan na lagi dumikaso agyang kutua lagi dutua paman na gedaman mapipiyakap kedingilan kaswina ka di mari paradu kerasay sumangay na balasan siran wallah tagatakap makiran wallahu subhanahu wa ta'ala agyang kutua balas agyang kutua kap kerasairan susan suama apu kaun tanuiran. Masya Allah. Kupakay pa na sa agyang kutua oras na baalait ap kilay tanoy man to maliwanag sa agyang kutua oras na sulo. Masya Allah. Nasabab sa agyang kutua ay manan yan na panamar mga lokas tano yutuman mga pagari ay tarbiya Islamiyah. Ay manan yan na suina na naipengeduun yan o to si iku mga watayan. Iman to na naumanisa na miya pamilyado. Umanisa na ayamimbelo ya ina. Masya Allah. Na kegedamiyo mga bebayami agyang kutua kira say mga ina tanu. Uhay. Na sumambuso mga wata na iman to na mimbebalo ya mga ama. Yuto idokit pamakukabayata na paman na gyang uto ba kasagedan ta puruman agyang uto kape magagedam sa agyang uto oras na daukit
Kagyuman isay man to na sumagariari na miya pamilya. Sira man imimbabalo ya inago mga ama. Sagyang ka iya oras. Masya Allah. Mga pagarya. So mga wataami, ay man na niyan. Na nasira ni mababalo iman to ang mga muryataw. Na pamakot kano. So mga babayron na pugupin niyo so mga inaiyo sa giyang kutua kapkerasairan. Kakapakaya paman na aguday kidiyo kasagadan wag yang kaya man niya nakyasagadan man to mga loksyo man to na kapakaya padsi ko mga loksyo ada kedingilan ira na inairan. Masya Allah. Nagugyan ko to ba pugugupan tano so mga amatano sa giyang ko to kapkerasairan. Paman napaki siribisuan tano ataro top so mga lokas tano mga pagarya sagyang kaya masana miya karagregen kada kedingilan ta amata. Masya Allah. Pakasurud nu wallah sa surga so mga amatano. Baluin wallah gyang ko to mga kuburiran na surumbi surga. Na gyang ko to ba panamaran tano idi tano di kasirbisuan sa taro top so mga amatano. Kumagyang kaya puasan amya kapia-pia mga pagarya amatagura katan wagyang kutua birrul walidain kapi-pia si ikum balaloks. Ano ako sa itano buaya si ikum mga pedauras. Paman na isibay tano na maudu apagusay tano nagyang kutua birrul walidain gyang kutua riya kapi-pia tano si ikum mga loks tano kabenar katano mga loks tano. Yang kutua kapagaluin ng mga ulama at tigiran. Agyang kutua wala yan dudun agyang kutua lokas nawala yu tua sindo. Iman to na sumagariari na disiran ditutulu dawan tay makaritang kira sa agyang kutua loksiran. Na paging benar kanu kaya katiru mga ulama tanu nagyang kutua sumagariari aronun matatag wagyang kutua inairan o di nagyang kutua amairan aronun ditibayo naskaniya ni mapia sa gyang kutua mga watagyang kutua loks. Apia panagyang kutua mga pagarinyan na mga doktor, mga engineer, mga attorney, mga politisyan, mayor o di nganisan nasabu sa giyang kutua katataguan sa giyang kutua loksiran amairan anta kainairan nagyuti mapiakiran amagariari uway napanganin tano si ko wallah giyang kaya kauma giyang kaya Ramadan na matimutan wa pamilya mapakakaswitan wa giyang kutua yamanan yan na di ka pa magugupa sa giyang kutua di tano di ka pusa miyaka subra giyang kutua ito na ini ya panutula tanoron sabab sa gyang kutua kapian yan na dagan matigra ginawa kan na namya panutula kan gyang kutua mapia experience tano sa gyang kutua masa why dudan tano gyang ka iya pagusain tano gyang kutua kababaloy asun na gyang kutua kisambutan kapenam buta sa gyang kutua al-iftar gyang kutua katengkas berarti antano gyang kaya hadis atiga na an Sahl bin Sa'd radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la yazalu an-nasu bi khairin ma ajjalu al-fitra muttafaqun alayh. Ayaman gyang kaya hadis Nabi tanwa Muhammad miyakatita yan si ko Sahl bin Sa'd Atikunu Nabi tanwa Muhammad mataan agyang kutua mga tao na disira nagkebelag sa agyang kutua mapia. O din agyang kutua mga tao na matatagusiran sa agyang kutua mapia amay kaaya betadiran na diran di panambutan agyang kutua diran di kapag-iftar. Amay ka mau maagyang kutua oras agyang kutua katengkas na disiran di tengkas. Paggunaan niran agyang kutua kabetalairan sa agyang kutua puasairan. Simans iku kitabu Tirmidzi ami alai Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala
قال الله عز وجل أحب عبادي إلي أعجلهم فطرا. Aya mana yang kutu hadis Nabi tanwa Muhammad pitrukun wallah hadis qudsi atigena aya kebebayaan akan siiku mangori penakan. Koto seketanwa mga tao na aya pinaka kebebayaan rakatanu wallahu subhanahu wa ta'ala nagyong kutu wa tao makasambut ikapagiftar. Di mangungunutan sa giyang kutu suguan unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kutu ami aluitan wa hadith. Nakarinaw tu agu dalil sa giyang kutu akap sembu tau-tau sa giyang kutu adini yang dikatengkas na sunnaw tu. Kau tu gitu sunna mga pagariya. Wal mubadaratu bi hina hululi waqtihi agugyang kutu akapanam butaun sagyang kutu akaw maagyang kutu urasyan. Aya urasyan nagyang kutu akasedep agyang kutu alungan. Nagitu atigian ituruan unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gitu sunna unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mga pagari ino sa itanwaya kagi mada kala si iku mga bangsa tano, mga pagari tano, mga bubay tano si iku agama Islam. Igira apiag bangan na kepakaya pedikiran nagyang kutua pegunadaan sembayang. Dini andaan betal nagyang kutua puasanian. Namanya supak nagyang kutua suguan unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So mga bayi na igira na tigyan na sumbayang ako kakibatalan ako daan. Kau to mga pagariya. O di na anto nasan kepikiriran. Napkuna niran daan nagyang ko to kasumbayang nagusirambu pagiftar, gusirambu tengkas. Na kesupakatan wagyang ko to suguan unabitan wa Muhammad. Kepukas tanu sagyang kutu ayamanan yan nakababaluy tanu at kebubayan tanu wallahu subhanahu wa ta'ala. Na sa mga ulama na tigyan na fayajibu ittiba hadihi wa tamassuki bisunnatihi na paliugat at tigyan obligado si iku mga muslim agyang kutu. Kapangungunutaniran sagyang kutu at turuan unabitan wa Muhammad agugyang kutu adinan dikatindigi sagyang kutu asunatian. Na mga pagariya ayad na mapia sa giyang kaya kapakasulder ketan wag yang kaya Ramadan nagyang kutuba manambutan o magiftar gidam yung magyang kuta orasyan sumidip swalungan na kailangan din si iku mga muslim magyang kuta kebatalian nagyang kuta puasan yan yang kuta di kapagiftar nagyang kuta tao nagyuto itigo mga ulama kelebudan nagyang kuta mga tao kalelebudan siran sa giyang kuta diran di kapagiftar nagupkewat siran sa giyang kutua sifat at tanato giyang kutua paman na girap kengka na di ka melakay agi tu tanato paman na lagi dekau sa salubaan na daulo niyan gira manutua daga sambuta kami sembayang keadaan namnya kau makasawalay walay niyo na kepakaya giyang kutua minitaral wa giyang kutua kaor na di ka di makang gegaan kuman paman na di nga katawan wanto na pundutan na ka sa giyang kutua panganangkan na paman na di ka di makapangangamelok sa giyang kutua panganangkan na upama kung sutaw na panambutan niya na giyang kutua kay pagkakapagiptar na giyang kutua di niya no mapsipat. Oy. Walgulo fiddi nagupkewat tanu sa giyang kutua di tanu di kasubraan suagamatan wagama Islam. Paman na giyang kaya masa nakapakay man na pendekal sa mga tao pagusay niran o di nagyang ko to ba adin mambu mga usaya niran makapantag sa giyang kaya di ka Ramadan o mga tao na kapakayaan na ketuun tanu si ko mga tao at tingin ayam mapya na sumbayang kada nagugabu pag-iftar nagyuto na ditano to pagunutan kami supakya nagyang ko to hadithu nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kaya pagusayin tanwa kapanambuta sa giyang kutua kapag-iftar. Nayad na rin mga pagariya, mga bubayami, mga pagariyami si agama Islam minggila bekasan.
nagyang kuto akiyaban tuga na masa aso mga sahabaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sirang kuni minggilbeg sagyang kaayakap sembuta sagyang kota iftar. Napagunan tanu siran sa suwa. Asiran na mga sahaba na aya betadiran nandin ni kau magyang kota oras na betal nira nagyang kota puasairan. Ya panutulu Bukhari atiga na wa aftar Abu Sa'idin hina ghaba qursa syams. So kunsu Abu Sa'id sahabi na mitengkas kanian sagyang koto kaya sedep agyang koto alungan. Nagumyatru Amr bin Maimun al-Adawi rahimahullah. Atiga na kana ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam asra'un nasi iftaran wa abta'uhum sahuran. Ayaku na betad mga sahaba u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam penutulnya nagi su mga sahaba gatusan ribu agi ang kuto kada kaliran. Natigya na asra'un nas nasiran i mga tawa miya makaganggaan adiran di panambut nagi ang kuto adiran di kapagiftar. Andi ni kau magyang kuto orasyan asumadep swalungan na batal nira nagi ang kuto puasairan. Wa abtahum sahuran nagusiran ipinakamalumbet ikasul. Kau to paman nagyang kuto adiran di kasul. Nagyang kuto ba pakaw maniran sa gyang kuto magaan din mau magyang kuto waktu subuh. Nagyang usayo sa gyang kasul narutan usayo sa gyang kuto ikadua haditha paman nakusay tanu. Uy. Sama nuto na upamaku pemimikiran kagiang kaya suguan wagamatan wagama Islam aya panabeta du mga sahaba napsembut nira nagyang kuto kapagiftar katengkas na namalum betsiran sa gyang kuto ay mananian nadiran di kasul. Gyang kuto ipupuasa na pekaw maniran sa gyang kuto oras. Biada una gyang kuto rakatan uguni aya di kakasul mga tao na alas 2 ay pendewairan na gyang kuto asikon nang sa gyang kuto masairan na da urasan. Paman na balasan siran wallah kakeng kuto masairan nandu manay na da urasan. Ugay na sagyang kaya masa tanu na makapengungunutan tanu din sagyang kuto suguan wagamatan wagama Islam kagiad na urasan miya kalbu di man to suka pagintaw. Nagyang kuto masambut siran ikapagiftar. Gyang kuto sa mga sahaba o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tigan na aya obligado din na aya mapias iku muslim nagyang kuto pananamaran yan nagyang kuto kang gilbakan yan sa gyang kaya sunnah nabitan wa Muhammad. Anto nagyang kuto sunnah nagyang kuto kasambuta sa gyang kuto kapagiftar. Miya kapiyapiyaman asi ko pamilya paman advice bu aya advice iku pamilya igira magaan din mau magyang kuto oras o din na mamanga isa ka oras o din na dua ka oras sagyang kuto dapan na kau magyang kuto iptengkas o din na itatangkas iftar na susutaw sagyang kuto suldawalay na miya ka pamagugupa. Paman na so mga babayron na kaya ugupaniran so mga inairan, mga umiiran o keparuna dini usiran din nakipakapanggalibaka sa suldawalay sa kanud na mga wata enggelebeg sagyang kuto di ka preparado sagyang kuto panganangkan. Dini din na paman na parasaya so mga lokasyo. Sa kanud ni preparado sagyang kuto panganangkan na miya kapia-pia paman na depan mau masuras na matitimu kanudin. Nagyang kuto ba maalibeti wagyang kuto panganangkan niyo. Nakapakaya di ka nurun di indua sagyang kuto oras na tatarimaan nagyang kuto pangani. Adigyang kuto adi malakay swina sagyang kuto pamanyan adi ka preparado sagyang kuto iptengkas na makaliyo pensuatayan na didiseng udi na di masusuat adi tumapia. Gyang kaya Ramadan na madrasa mga pagarya. Paman na mala ipangde urakatano u Ramadan. Na aya pinakamapia nagyang aya pinakamapia ipangende urakatan Ramadan nagyang kuto maali nagyang kuto betad tano. Baloy tano ang mga tao mga bilang nga tao. Baloy tano ang mga tao di tano di mamagugupa miya kapia-pia gyang kuto pamilya adaw nagyang kuto kasesekla dudu nagyang kuto akapamagugupa kaseselai kapamagadata.
Namya ka pia-pia agyang kutua lagi duto. Paman na pia ka sigi-sigi agyang kutua lagi duto. Uway. Amay pamang kasu Ramadan na daari abatanurun ma penguna ditano paman na seling sama pia parangay. Gyang kutuba suka basang kagi paman na gyang kutuba pamakutini agyang kutua masa matitimu kano pena pamilya. Kamargen igira paman yan na miyaka lepas agyang kutua lagi dutua oras. Kamargen agyang kutua ubo tuka perumani. Ubo tuka perumani. Agi umani sana adna kia sendudanun. Nagyang kuto. Tigian na Muslim na panabenar ini nagyang kutua kita tebikian dinya ni manggel bag agyang kutua sunnah Nabi tanwa Muhammad agyu tu sudika panam buta sagyang kutua iftar. Pada tigian sagyang kutua ukit akakelebu dirun sagyang kutua Muslim nagyang kutua ande deni maga nagyang kutua uras. Apaman nakumbad nagyang kutua maghrib na kailangan na makasibaid nagyang kutua di mamuasa. Namya kapia-pia tigo mga ulama apakabatiaun sa Quran. Tanudan tanu mga pagaria kagyang kaya ulan-ulan na mara Ramadan na syahrul Quran. Ulan-ulananan akabatia sa Quran. Maka umasutaw sa alungan amauri. Na ayap pa kaugupon, ayap pa kauguperka, ayap pa kasafaaterka na sa Quran na ugyang kutua puasa. Na panamaringka isagyang kutua oras na adna mapaguras ka sagyang kutua kabatia sa Quran. Titudun ko kelapis agyang kutua tau apsege dunagyang kaya bulan Ramadan na daden maka suamatia sa Quran. Tunay Peter wallah tigyan inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wama paman na ini turun sa Quran sagyang kutua Lailatul Qadr Ramadan mga pagariya nagyuti kini turun sa Quran. Tigur Allah syahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran ulan-ulana Ramadan nagyuti oras akini turunan sagyang kutua Quran. Nagyang kutua mga pagariya paman na lagi daya paman na miyawru tanubu sagyang kutua mga walay tanu. Miyaka paguru ay manto mga pagaria pandemik na panamari umani isa agyang kuto makasua matya sa Quran. Hapi anto na yukit. Waya ukit yan na sukay kanu sa ustad na pelulubaan yung mga ustad adiran di paman na agyang kuto ba mana namarsiran sa agyang kuto kapakabati agyang kuto mga tao sa Quran. Miyaka piyapi agyang kuto pamilya. Langun dun mata umat ya sa Quran. Masya Allah. Maluniuman geda-geda pamimikirana. Upama ko su pamilyang ka. Naswama na mata umat ya sa Quran. Suina na mata umat ya sa Quran. Sumanga wata abain na langun dun ya sa Quran. Na sumanga mamaun na langun dun ya sa Quran. Ando tu tegu agyang kutua balas umani harap peru ap kebati agyang kutua pamilya. Na nagyong kutua 10 pianap ketakapan igira bulan Ramadan. Malon yu tong geda-geda wandu tu paman na ande nu tu tegu agyang kutua balas ay dapati ugyang kutua su pamilya na napketamatiran su Quran na sirana pamilya na ketun kakiran agyang kutua maka 5 udina maka 3 maka 2 anta ka makaisairan mata-mata agyang kutua Quran. Namya kapia-pia agyang kutua pamilya lagi duto. Nagyang kutup man na pamilya ada abaun mata umat ya sa Quran na musibah ayamanan yan na muskil amala problema amala mga pagariya kapag imbenar kanu kagyang kuta sa mga ulama tanu na yakatiruiran na basta asutaw na dinian senduden paman na dinian na panabenaran nagyang kuto mga suguan na mapia mga simbasi ko Allah dinian gelebekan na tepengan wallahu subhanahu wa ta'ala agyang kutua tawa si kesendu jagyang kutua karibatan si kesendu jagyang kutua ada abani anu kekawaguna itiuba unu tu wallahu subhanahu wa ta'ala napketunan sa iku mga tao ayaman na nena sabab sa agyang kutua miawat su mga ginawairan sa agyang kutua simbol si iku Allah mga galba ka ikasusuat Allah
naya diran ni manggelbek nagyang kutua miya makarata-rata. Ayap kepasadiran nagyang kutua pia kasisingay. Kapagaya udah sira nabatia sa Quran na ayap kenegiran na mga music si iku Ramadan. Why? Kenapa magitungan ka ginawa ka? Palungaman geda anto na imbida nagyang kutua mga pamilya ap kebatiran sa Quran nagyang kutua pamilya adad na bo nakabatia sa Quran. Nakanugun yan nagyang kaiya ulan-ulan na Ramadan. Wa dhikri wa du'a nagyang kutua mga tadun-tadum si iku Allah nagyang kutua pangani si iku Allah. Dapat mau magyang kutua oras na di kadnemanan yan di katadun-taduman su Allah. Paman na isa pa na kauras ada kau magyang kutua iftar na pagagiraw ka la hawla wala quwata illa billah malay awid akal nagina ni bulong magyang kaya awid akal. Pakandekalan ni magyang kutua la hawla wala quwata illa billah. Kitasbik yu sama ka magatos na umaniniyupan. Yang kutua la ilaha illallah. Yang kutua ayamanan niya nakapangiraw niya subhanallah. Yang kutua alhamdulillah. Yang kutua Allahu Akbar. Yang kaya alhamdulillah mga pagarya. So alhamdulillah. Tadam si iku Allah. Yang kutua sumanga ulama na ayakat teruiran. Natigiran agyang kutua igira asutaw na ini kalimu. Ayamanan niya na ini kalimus kanian. Api anto na alimu. Mimbawata. Si karumanian. Udina pamana riniskian sila na pamilya sa wata. Anta ka miyaka kuha sa puesto. Anta ka giyang kutua miyaka kuha sa walay. Miyaka pamasa sa mapiatrak. Udina miya makapasad sa mga wataian. Udina manaya miya kuha niya inalimu. Miyaka pamasa sa maulada lupa. Na makagiraw sa kanya na alhamdulillah. Na sumanga ulama na tiginagiyang kutua kaya pakagiraw niya na alhamdulillah na tumutua digiyang kutua limu ay nibagayron wallahu subhanahu wa ta'ala. Tumutua digiyang kutua kaya pakakuwang ka sa tara, kaya pakagiraw ka, kaya pakakuwang ka sa walay, o di na kaya pakapasadagiyang kutua mga wata, giyang kutua kaya pakagiraw ka alhamdulillah na tumutua tigong mga ulama. Nagyang kutua mga pagarya, adi tanu di pakan degelen sagyang kaiya bulan Ramadan nagyang kutua mga tadun-tadum si iku Allah. Paman na pakaitong tanu nagyang kutua bukol nagyang kutua turog. Paman na alas 3 na tuturog ka din na makadaw ka, nabubukol lang ka. Ay man niyan na dapat na mabaliw saya sutawa makasag. Paman nagyang kutua pumagugupa saya su pamilya. Wadua gyang kutua ka pamang ni mga pagarya miya kapia-pia su mga ama, su mga ina. Na ilayam tanu si iku mga watatanu agyang kutu maswaira nagyang kutu kapapaladairan si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ipangadu tanu si iku mga watatanu kaaniran ng kilaya maigira upaman yan na adna masa pumangani silang si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Na turun tanu kira nagyang kana na oras pumangani sutaw sa agyang kutu magan su iftar na tatariman wallahu subhanahu wa ta'ala agyang kutu pangani agyang kutu tao. Na ipengendutan wanan si ko mga watatano. Ipterbiyatano kirananan kaansiran malayam sa giyang kuto apangani si iko Allah subhanahu wa ta'ala. So mga ulama tigyan na giyang kuto wa tao na uba peliw sa giyang kuto walay niyan. Sa giyang kuto magaan na giyang kuto iftar inunta na giyang kuto importante na tanto. Kaano andip kelepas o ginawa niya nagyang kuto ayamanan niyan na mapapadalam mamapya sa giyang kaya bulan Ramadan. Mga pagarya kuan tano sa giyang kaya ginawa tano giyang kaya patembengan tano ginawa tano. Paman na tigtano alaw na paman na lumyala kaud na giyang kuto tao na di mga lubas sa katembenganon. Ginabaginan ini taling umarakatano Ramadan. Giyang kaya Ramadan na pumakutan tanu saya agyang kutua mga amal ang mga pipiya sukabatiya sa Quran mga tadun-tadum si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Baka itong tanu saya agyang kutua kang gilebe kesada aban niya nakipantag naman agyang kutua ka turun Nabi Tanwa Muhammad at tiga ya bagil khairi aqbil paman na hay sumanga tawap kebebayaan niya agyang kutua mapya na imanto na panabnar kanu sa agyang kaya bulan Ramadan. Pamakot kano, gilebekang kagiyang kutua sa din sa kabaya ka pamanian na penggelebekan na kaamap ya. Nagyang kutua mga tao, abding gilebek sa marata. Natigo Nabi Tanwa Muhammad ayaman na niyan na genekan iwanan.
Gyan ko ta ada ban yan kipanta gagalabak. Napukas ng tanuro na mga ginawa tano. Apaman na dia tigu mga ulama baliw ya utawag yan ko to ay gira pagbang agyan ko to Bilal sa Maghrib. Nagyan ko to ataw na sisib sa agyan ko to lalan awalayran apaman na dinggagaan at tigyan na piyagbangan. Na di ito mapiya tigu mga ulama nagyan ko to dapat na mau magyang ko to oras sa iftar na sisika sa walay na pakabatya kaon sa Quran. Gyang ko to ba makaw magyang ko to lagi duto ataw na mamagapas agyan ko to aniawanian sasakaan. Sabab sa giyang ko to pamanya na sisisa lalan sa giyang ko to kapagbangiron sa Maghrib. Naanto na idan yan maksuwa sa giyang ko to Ramadan tigu mga ulama kad adaa waqta du'a na giyang ko to ba mialpas uginawa niya na giyang ko to pangani si ikwallah kapamangani si ikwallah subhanahu wa ta'ala nagu ikadua na mialpas sa giyang ko to ginawa niyan agyang kuto di ka pamakuti sa agyang kuto katengkas agyang kuto kapagiftar. Pangani ko si Allah asyabutan wagyang ka iya hadithu nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam agyang kuto kasambuta sa agyang kuto iftar. Tumugalin tanu sa agyang ka iya panguyat udi nagyang kuto kapi agyang kuto kasul paman agyang kuto sutaw na suguan nagyang kuto kapagnaw niyan ko orian o di naunaan agyang ko to fajar na makapus agyang ko to ataw ay manan yan na makakan agyang ko to ataw. Yang kaya hadith na tigyan an Anas bin Malik radhiyallahu anhu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تسحروا فإن في السحور بركة متفق عليه. Ayaman agyang kaya hadithu nabitan wa Muhammad am yakatita yansiku Anas bin Malik apitter uya na pitter kun unabitan wa Muhammad tasaharu sul kanu pagnaw kanu atigu nabitan wa Muhammad sagyang ko taunaan o fajar na kang kanu tasaharu ayamanan yan na sul kanu kamataan agyang fa inna fis sahuri baraka kagigyang ko to oras na ayamanan yan na babarakatan o din agyang ko to kasul na baraka atigu nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nainutan wa ino sa mga pagariya ka paman na mimbubalay niya gugyan ko ta kapag-iftar. Paman na gyan nakapag-iftar, na gyan nakasul, ay man na ipupuwasa. Mga pada kakusayatan sa gyan ka na hadithu nabitan wa Muhammad at tigyan na gyan ka iya hadith na dalil karina amataan na gyan ko to adipusa na isusugun wagamatan wagama Islam agyan ko to kasul, agyan ko to paman nakakanian. Sabab sa giyang kutuam oras o di nagyang kutua lagi duto na mapapadal mo nagyang kutua miyakadakadakal akamapyaan. Agun dudu nagyang kutua miyakadakadakal abaraka. Agu giyang kutua yamanan yan na baraka amala si eko yamanan yan na di kapagagam agyang kutua tawag o giyang kutua kadudu ni Eron. Paman na mala utuap kigupian mala bini picap kekwa nagyang kutua tao mala guna gyang kutua kibagayar ka gyang kutua kasol. Gyang kutua kialuya unabitan wa Muhammad sa gyang kutua baraka. Nagyang kutua ba ipunguya tutu unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paman na tigu Nabi Muhammad atigyan na sulo kanu kamata nagyang kutua kasul na baraka yaman nandudu nagyang kutua baraka. Na isaw nagyang ko to kabasatan o kagyamanan yan na di makapamagugupa agyang ko to pamilya sa agyang ko to di ka preparado sa agyang ko to kapusa. So mga ulama na tigiran agyang kung agyang kaya hadith na amru istihbabin la amru ijab. Yang ko to atigo nabi sa ulakano nagyuto kon na kapanunugo to amatago to sunna. Agi isebut tanoro na. Ayamanan yan na mataguto sunna kanabaw to paliugat si eko tao. Paman nagyuto atigo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nana sunna to kapanunugo kanabaw to ayamanan yan na paliugat si eko mga tao. Naguso Ibn al-Mundir na ayakatiruyan na miyatayon san sumanga ulama. May isa san sumanga ulama sa giyang kutuwa suguan sa giyang kutuwa kasul na sunna. Aya daliliran na kagi sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam aguso mga sahaba niyan
na nagyang kutuba diran di pakatemu nagyang kutuba diran di kapamuasa ay man wisal paman nagyang kutuba sunabi agu sa mga sahaba na nagyang kutuba kesagadan sa nagyang kutuba may sayra na diran di pakatero sa nagyang kutuba diran di kapamuasa ay ako na man wisal nagyang kutuba an yasuma yawmaini fa akthara wala yuftir. Ayako na awisal nagyang ko to kapusaw tao sa dugaw naman to masya Allah sunabitan wa Muhammad so mga sahaba nagyang ko to badiran di pakatero saan nagyang ko to dugaw agu paman na mas kalalawa udi na mas madakal ro kapakaya telugaw udi na adem na madakal paman na patgaw wala yuftir na disiran den buka agyang ko to asunabitan wa Muhammad agu so mga sahaba. Mga pagariya siya butira nagyang kuto akalay arga agyang kai Ramadan. Sasabut nira nagyang kuto ama papadalam ama piyas agyang kaya bulan Ramadan. Sasabut nira nagyang kuto pamanian na awi agyang kaya bulan Ramadan agyang isaw nagyang kuto April anu Allah subhanahu wa ta'ala sutaw. Ugup kay ni sagyang kuto ginawang ka mga pagariya. Namya kapia-pia gyang kuto baluin tanu su Ramadan kap madrasa. Gyang kuto kabasa tanu amya urutan buiman tu sagyang kaya mga walay tanu. Namya kapia-pia saka amana saka mabaloy mudarris pengdu si kuwata ka ipengdu ngaw nagyang kuto akapi akam bilang ataw aya kadakala ni mantu pamilya na mama udina ama ada oras yan si kuwata yan. Terun tay benar. Siya kena malap terus sa ginawa kan na kaya daan tano sa oras iku mga watatano miya tembeng tano sa giyang kaya dunia. Ay man tuwa malara katano yarga na sukan degang kasusukat udi nakapaging peliado da oras tano sa iku mga watatano. Gira kesuinta sututulan sa giyang kutuwa kaya baloy o Imam Ahmad rahimahullah imam Aguso Imam Syafi'i rahimahullah imam na puunan sa giyang kuto ang mga lukasiran. Puunan sa giyang kuto inairan so mga ina naptero na mirakano paman na sakano di makambel sa mga datu ang mga pipi ang mga datu mga imam. Sirkano sakano kesabapan sa giyang kuto kap kebaloy ang mga wata ang mga imam kelangag sa giyang kuto ay mananian na akhir masa. Yang kuto baka penutulaw na so Imam Ahmad natigyan na suin akan sagyang kuto kaito akan nas kanya ni pukaurakan na naiptibliya na gyang kuto dia kan di kapagabeda sa gyang kuto ang idami natigyan na matenggaw na di niya di preparado na gyang kuto wata uto su Imam Ahmad da masapulu ay dedian kuinta nga man gyang kuto akapi gyang kuto ina da masapulu ragu su Imam Ahmad rahimahullah mala imam Naswi na iyan nagyang kuto adinya di panabel su Imam Ahmad sa ipagabedasian gyang kuto ay mananian na napugunutan niyan sa gyang kuto kapsunian sa masjid naman nagyang kuto tarbiya pugunutan niyan su Imam Ahmad sa gyang kuto masjid na kagitigo Imam Ahmad aswala yamin sa gyang kuto masjid na mawatan na pugunutan na kuro nagyang kuto ay na akan sa asar buka makasembayang sa fajr nagyang kuto su Imam Ahmad namalo niyo numan abay nagyang kaya masatan iman to ditano sakatano ang mga in ama na ditano kilay sa masjid na ya penariso mga watatano nagyang kutuba paman nagyang kaya Ramadan na isa kekuatan ro na guna na paman na bagantano sa oras so paman na mga pamilya tano paman na malang agira rakatano ang mga lok sa gyang kutuba mapia taufikan tano wali Allah taufiki kaminka sa gyang kaya mananian na Ramadan nakabagan nami sa oras sa mga watami na mapamangdu amisiran. Ano? Daday. Yung ito mga pagariami, si kuwaga may Islam. Nalagi din naman muna si Imam Syafi'i rahimahullah. Agyang ito penutulaw ng mga ulama na si Imam Syafi'i nayatim sa kanya, nayamanan niyan na miyatay suwama iyan. Ilo su Imam Syafi'i. Nagyang kuto suy na iyan na patragun.
aidad benu Imam Syafi'i kau tu pataragun na pitero yan din ako watayan na su Imam Syafi'i atigen na hey watakulay na pobri tanwa pamilya miskin tanwa pamilya miskin tanwa pamilya na aya kabayak na tigian na meluy ka imam mati mo ka giyang kuto ang mga muslim sa giyang kuto ayaman na niyan nakapigis ka giyang kuto umur ka patragun na giyang kuto panaguntaman ko panaguntaman ina si ko Imam Syafi'i Muhammad bin Idris Syafi'i agiyang kuto ayaman na niyan na kaya subara giyang kuto ina sa giyang kuto ayaman na niyan nakakabaloy o wataiya na imam niya makapiya-piya giyang kuto tutulaniran na inshallah na mapanutul tano busi ko mga padawras tano. Naman naging uto panagunta maniran oy. Namya bali imam busi Imam Syafi'i ay manan niya na imam rahimahullah. Nasagi ang kaya masa tano na kana badi kagaw ina udina suama agyang kuto paman na madakal mga wata kebebayaniran na makamuraisiran sa Quran. Kebebayaniran amaswairan suaga ma Islam makapap madrasakiran ugaid na dikiran uto imbagay yung mga lokas la hawla wala quwata illa billah kagagagiyang ko to pipirang ibu mayad ugaid na may kukap madrasa kabaya panuwata na ditanukiran imbagay mga pagariami si kuwaga ma Islam aya katimble na dita no pagagita na giyang kuto agamatan wagama Islam. Dita no kuha na giyang kuto mapia dan na pamanian na mapia paman na aya buwag kaya katataguan sa mapia na swagamatan wagama Islam. Narunta nurun nakiputus, ruta nurun petapatay, ruta nurun na yaman na niyan idindig sa mga watatano. Pakisabutan tano kiran sa Quran. Kenapa tano di pendunia ugaid na papaman na pakaunaan tano paman na tagun tano daan muna sa pamikiran o mga watatano na sa Quran na gusto hadithu Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Igira ayat tapik nagyang utuba kap madrasa o di nakambulay sa Quran kakap masjid. Manaman nagyang aya paman na kay tuagyang kutua iman tano para tiya tano si iku Allah. Amay kaaya pemagugupaan na masjid udi na madrasa nauman isa na ptelikod. Lagi dubada kibagay niyan ang musawir. Nasambu mga pagarya na miyaka kelaro agyang kutua panaguntaman sa agyang kutua kasurgaan. Kaso masjid naman bana masjidan bana Allahu lahu baitan fil jannah sa tawa mambelay sa masjid makambelay sa masjid napakipbelay mambu Allah sa turugan sa alungan na mauri sa surga. Naupong pa na ya di pa magistorya nagyang uto kap madrasa na umani sa nakatitalikuda tiyan na penggestuan pemanana nagyang kana na madrasa pagaria kepakasuan suata ka pagaria pamanna pamagitungan ka ginawang ka upama ko matay ka antari pagauguper ka di suata ka alim di suata ka ustad di suata ka yamananian na makalalangag sa Quran yad'u lahu apiya kami atay na yamanan niya pumangani kaniyan ya Allah baluyang ka ordinary laing ka suin akan suama akan ya Allah baluyang ka sukubur ya nasurbi surga naginan manuto ginan mani tigtan wakap madrasa katarbiya si ikwata kama matay tano pan kana babusa dunia agyang kutua kamapian akibagay niya rakatano kaapya panagyang kutua kilebeg tano sa agyang kutua mga kubor na pakaw maswata ipemangani kaniyan pakaw maswata yaman naniyan na pemangani niyang panakuwalla akapakasul ka sa surga ginan mga pagarya kaya ko to ba itarostan wagyang kaya di tano di ka pamagusay sa agyang kaya kasul why tiga na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagyang utuba tiga nagyang kaya kasul nakapanunuguan na sunna kanaba naba paliugat pada kusay tanong sa gyang kaya hadith na tiga na anna fi sahuri barakatun diniya wa dunyawiyya gyang ko na kasul nanudu nagyang ko to baraka adiniya wa dunyawiyya ay manan niya nakapagagama agway manan niya nakadudunya agina natigyan sudi tano di kanggel baka sagyang kotwa suguan unabitan wa Muhammad wal iktidabiya wiyang kotwa di tano ron di kapananayani apamana suyan ang tano sunabitan wa Muhammad
So mga ulama na tingin nagyang ko to ataw. Adi sol, odi na peken sagyang ko to ay pupuasa. Na ayam manin niya tiyan sagyang ko to adi niya ni kasol nagyang ko to imtithal. Paman na ono tunod si eko suguan unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nagyang ko to kaya sulian na ibadah simba si eko Allah subhanahu wa ta'ala. Kau tu naman ito mga pagariya. Yang gia bua paman yan na ditano di kasol. Kapag na utano apu sa tano na upun ayam mani atakana ono teparateya si eko Allah gusto ko nabitan wa Muhammad na simba gyang ko to kapken ka. Na pagkakuwang ka ati mga ulama gyang ko to balas. Na aya padayamanan niyan naguna apkekuatan sagyang kaya kasu nagyang kutu apkesupakatan wagyang kutu adika pamuas agyang kutu ahlul kitab ginan su mga Yahuda gu su mga Kristiyan. Tigun nabitan wa Muhammad faslun ma baina siyamina wa siyamu ahlul kitab akalatus sahur. Ayat tigyan ng bidaan tanu wa mga Muslim Agusto puasa agyang ko to ahlul kitab so mga Hudi wa gusto mga Kristiyan agyang ko to akakan igira ay pupuasa. Yang ko to akasol. Oy. Nagyang ko to bapad sa agyang ko to barak agyang ko to akasol nagyang ko to mapakabagriya nagyang ko to asimbatan si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Nagup siya pag yang kaya mga lawas tano agyang ko to akabagru mga lawas tano wa nasyat ay manan yan na kebaluy tano mga tawa makasag agimide man buag yang ko to atawa keor agog yang ko to atawa ay manan yan na miyakakan na mabagrag yang ko to lawas yan atige nagyang ko to miyakasol yagnaw sa yang ko to ipupuasa akomian na ay manan yan na makasagu tua tau mabegru tua tau apa mana kituman yan nagyang ko tua galbakian upama ko pagupisina agyang ko tua di mamagupisina o di nagyang ko tua di galbak mga padegang o di nagyang ko to mga parmer na di sinang penima ka parmer di sinang penima kan degang oy tigyan na pagyang ko tua baraka matatagu sagyang ko tua suhur Nagyan ko to al-qiyamu akhirul layli lidzikri wa du'a was salah. Ko to emanan yan nagira ko namyag na usutaw. Nagyan ko to ba kebegan yan sa oras agyang kaya ginawa niyan sagyang ko to kapanahajud kapanamba yang sa iko mga kagagawi. Masya Allah. Meni kadalitan upman nagyan ko to kapanamba yang sa iko mga kagagawi katahajud mga pagariya. Pengening tanu si iko Allah paman na direktano mada sa mga ginawa tano agu kataguan yan kataguan agyang kaya mga puso tano itaw fikraktan wallah agyang ko ta bubaya sa agyang ko ta kapanambayang si mga kagawi yang ko to ba doa yakapiapi agyang ko ta manan yan adiga di mamangan si iko Allah subhanahu wa ta'ala sa agyang ko ta oras atigu mga ulama hadith kudusi Allahu a'lam hadith kudusi atiga na yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala ila samai dunia ko to manan yan Nasukun su Allah mga pagarian na penugus kaniyan sa giyang kaya tumampar sa langit. Igira thuluthul lail. Kau tayo man na niya na ikatalo bagi sa giyang kuto ang mga kagagawi. Katawan niyo, wanto na ipinanawag wa Allah subhanahu wa ta'ala sa giyang kuto ang kagagawi. Ama sa tuturugod tanurun. Masa ayaman na niya na miya pilitan wag yung kuto aturog. Gyang uta bubayatan og gyang uta ay mananian na kapi gyang uta kapatakat turug ay ini sumbitan ro na gyang uta kapananawag wallahu subhanahu wa ta'ala ano sumanga tawa kabayaan na karilaan na kanatigu wallahu subhanahu wa ta'ala masya Allah na ida patakaw magnaw ka sa gyang uta gawi adi kani manambayang ang mga pumangan ni kasi ku Allah ya Allah rilaya kung ka nanam paman na miya sugat kagyang kutua oras sa pengiroron sa Allah anda sumanga tao pemangani sarila karila na kanatigu Allah pangani ko si Allah subhanahu wa ta'ala langun tanod na rilaan wallahu subhanahu wa ta'ala irila rakatan wallah gyang kutua dusa anto na ni penanawag wala tigyan anda sumanga tao pemangani kay man tunay bagayak kira na gyang kutua panganiran anda sumanga tao ay mananyan nakabaya iya nagyang ko to paman na umura dunia uri nagyang ko to ba mga tao adna kailangan nila nagyang kana na oras na suwalla na pananawagan ano sa mga tao pemangani kay gayak ngiran ano sa mga tao ay manan yan na adna
apa mga nirang kaya bugaya kira na tigo Allah subhanahu wa ta'ala. Naginan mga pagariya, yang kutuba susandun naging kutuwa miya makapia-pia. Abalas wallahu subhanahu wa ta'ala ugaid naging kutuba miya lalim tanwa ginawatan o mga pagariya. Kebati akan naging kaya mga dinyo di pamana komenti o makapantag sa naging kaya masjid. Naging kutuba kabasa ko. Paman na kapakaya iman to ikatero akan non kagi dita di mindiit so mga duat na dira nindi itagyang ko to kap paman na kisugu niran sa gyang ko to mapia. Mga pagariya gyang ko to masjid na bantugan tanwanan sa din saya mananian na darpa amapi agyang ko to masjidiran mapipintal mata tiles mapi CR adna igun mapi mic mapi mga ilaw. Naging ko to abantugan naging ko tayo mananian na mga tao sa giyang ko to darpa. Kanaba sala ko akibantugan. Anto na ipaman na maptero giyang kaya mga tao na malakira na ki su Islam. Malakira na ki agiyang ko to aparatiya si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Mga pagariya, kito na ka ayaman na niyan sa giyang kaya masatano miya ka piapi awalay. Na iubayro na giyang ko to masjid ayaman na niyan na da layton da tailsian nagiyang ko to mapiawalay naptilsan nasibin saliw naptilsan Allahu akbar inindiray nung tanong giyang ko to mapia abalas giyang ko to masjid naman ba na baitan paman na sa tawa pamana makambili sa masjid na turugan sa alungan na mori. Naging ko ba ayatan o mindirainon? Ayatan o mindirainon. Pamana ka nabatano di papakay ito sa mga tao. Ay mananen na nabatano to di papakay. Way na di tano di tero naging ko to benar. So mga masjid tano mga pagarian nakataya so kailangan yan. O pumakinaga ko agyan ko tayo mananian na mga tunganay mga emanan yan na mga pamilya ang malaik paman na lambu-lambuan sa giyang kaiyakuan sa giyang kaiyakapakaw magyang kuto Ramadan sumasjid tano na kailangan sa light sumasjid tano na kailangan sa airpan sumasjid tano na kailangan na mapintal kailangan sa CR agugyang kuto aig sumasjid tano na kailangan na miya makapiapiyaging kuto tile sa giyang kuto masjid oy. Nabantugan iwan ang mga pagariya sa dunia na yamala na salungan namor. Masantano da nagyang kaaya di tano di pagusain. Kaya nagyuti sa mga ulama na tigyan na kailangan kira nagyang koto panagunta man sa gyang koto kasol nagodira no to ibagak. Kau tayo man na niyan na ubaw to ibagak agyang koto tao. Walau kan al insanu la yasay api agyang koto tao na di niya nakabay agyang koto kapkaniya sa gyang koto oras na kailangan din na giyang kuto tao na makambuot kaniyan sabab sa giyang kuto baraka ang mapapadalam roo giyang kuto man yan niya makakan agudi na makain na mapiap miya tito amin na miyan importante na miya kakan na giyang kuto tao kaaniya na makuha giyang kuto baraka Peter o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam agu giyang kuto aguna amala wallahu musta'an. Mga pagariya minsikwaga may Islam isa at tenudan tanong sa giyang kaya kasol nagyang ko to oras yan. Aya oras waga matan waga ma Islam nagyang ko to amin tulu'il fajr. Ay manan yan na maumagyang ko to subuh. Gyang kaya imsak na Allahu a'lam upama ko miyaunad na paman niya minisampay rakan wa bidaw to agyang ko to imsak. Agyang ko to paman na o oras subuh na 45 nagyang ko to pagimsak tano sa gyang ko to 4:30. Na bidaw to mga pagariya. Daw to ay mananian na di to pasok sa ikwaga matan waga may Islam. Ayan na kuan tano oras nagyang ko to abang sa ikos subu. Sa din sa kaum magyang ko to subu nagyutod niya mananian na kang ganda katano kuman agu kang ganda katano minum. Oy. So nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagyang ko to ba ayakon pagalitan nagyang ko to abang sa subu nagyang ko to kapkenian kapunian kuman nagyang ko to bikadri 50 aya paman nambeti nagyang ko to 50 ayat nagyuto yaman nanian
na naura sakap kenu Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pamana malung dira ni pakasesara kamitaan sa giyang kota oras ay manan niya na kauma giyang kota fajar. Nagina ni sunna mga pagariya. Agyutib tiro da inna fi sahuri baraka ay manan niya na baraka. Kuanta noro na giyang kota imsak kaya manan niya na danan si ko agama tanu agama Islam. Pagni ko si ko Allah subhanahu wa ta'ala kiya kuantan waya sa tuma siya butan o giyang ko to akatengka sa giyang ko ta iftar giyang ko ta aturanun wagamatan wagama Islam na penalamatan akan suaya mananian na langulangwan o mga pagariakan apakan sa giyang kaya ditano di kapamagusay itaw fikrakatan wallahu subhanahu wa ta'ala giyang ko to mapya mapapadalam sa giyang kaya Ramadan makapamuasa tanoro na gusto mga pamilya tano makapanamboy ang tanoron sa mga tahajud sa mga tarawih sa giyang kaiyaman na niyan na nakapakaw magyang kaiya bulan a Ramadan matimu-timu tano na mabalo yagyang ko tuwa pamilya akapa magugupa ay man samantalaan tano mga pagarya apa man na igira ko na tigtanwa problema gyang kaya pandemi ugaid na usarang ka sa gyang ko tuwa mapya ay man na niyan na gyang ko tuwa ay pikiran ka nagyang kutua mapia sa giyang kaya Ramadan ay manan na samantalaan ka giyang kaya pandemi ka matimu kanwa pamilya na yaman na niyan na kilay nga skaina napkilay nga sa mga wataka suama napkilay niya sa mga watayan skano mambu ang mga watami na yaman na niyan na napkilay niyo sa mga inaiyo mga ama iyo paman na marag na ki mga pagariya mo masumasa yaman na niyan na dekedigilan na kasi ko inaka guswama ka why ay mana samantalan tano samtalo sama pia muslim tano ay mu'min tano ay mana niya na di tano makirarad sa giyang kaya ay mana niya nakapubri giyang kaya dunia pandemik na ay mana niya na miyada sukawiyagan na ay pakalaan tano na giyang kuto paratiya tano si iku Allah subhanahu wa ta'ala ay pakalaan tano na giyang kuto ay mana niya na bubaya si iku pamilya may sisa tano mga pagarya ay mala panganin tano si iku Allah rilaan tano niya sang kaya Ramadan na timu-timu untano niyan sa surga sa lagid na giyang kaiyaman na niyan na di tano di katimu-timu o di na yaman na niyan na kapkatimu tano ang mga pamilya balasan kanu Allah penalamatan na kaskano. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.